Mag-pray. Hangin ako si Mami Regil to pray for our celebrant. So before that one, okay, so I'm requesting everyone to please stand and dituan mo dapit Ma'am Net. Sige, so let's pray right now sa ato ang celebrant si Irene nga tagaan gid siya sa Ginoo, good health, niya safety kanunay, especially nga mag-eskwela na siya. And i-pray po na to ang iyahang mga ginikanan si Mami Net ug si Kuya Marlo nga tagaan po sila og kalinaw sa ilahang nga pagpuyo din niya sa ilahang bagay. Kaya okay, sige, mag-ampo ta. Balaan kay gugmao na mga Dios, salamat kay Ginoo sa imong mga pagkamaayo sa matagusan namo ka kinabuhi, Lord God, labaw sa tanan sa kinabuhi gid ni Kuya Marlo and the Ma'am Ninette, Lord God. Salamat gid Ginoo sa imong mga pagkamatinud-anan sa ilahang kinabuhi, Lord God, sa daghan nga mga kasinatian nga ilahang ni agian Ginoo, nagmalampuson ug nagmadaogon sila Ginoo tungod gid sa imong nga tabang, Lord God. Labaw sa tanan, Lord, salamat Ginoo sa imong gipiyal kanila nga kinabuhi nga mao si Bethany Arin, Ginoo. Salamat Lord sa iyang adlaw nga natawhan karong 16 Ginoo. Salamat Lord God sa katuigan ni mga gidugang sa iyang kinabuhi. Og nasayda ko Lord God nga dili gid nimo siya pasagdan Ginoo, dili gid nimo siya biyaan Ginoo. Ako nagampo Lord God nga ikaw pagyud magadugang pagyud sa kaalam nga langit nan ngadto kaniya Lord God, labi na nga magasugod na siya sa iyang pag-eskwela Ginoo. Ikaw gid Ginoo magaguide kaniya Lord God, labi na sa mga teachers nga magahandle kaniya. And sa pagbiyahe niya everyday, Lord God, ikaw gid maga-safety kaniya Ginoo, ug sa tanan niya iyang gikinahanglan, Lord, ikaw gid ang maga-provide niya ana nga tanan, Lord God, especially sa iyang mga ginikanan Ginoo, hatagi gid sila og kaalam nga langit nan, Lord God, kung unsaon nila pag matuto gid si Bethany Arin, Lord God, ug sa tanan Ginoo nga gitinguha sa kinabuhi sa ilahang sa iyang mga ginikanan, Lord God, ikaw gid ang maghatag mga pamaagi Ginoo aron nga matuman gid Ginoo ang desire nila silang kasing-kasing nga to sa ilang anak nga kang Bethany Arin, Lord God. Salamat Lord, nini nga takna sa adlaw Lord God, sa mga provide sa tanan nila nga gikinahanglan Ginoo and sa food nga ilang nga gi-prepare, Lord God, ikaw panalangin ni Lord God ang mga kini nga pag-aambitan Ginoo nga malipayon og salamat Ginoo sa mga pagabuhaton pagyud sa matagusan nila ka kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan, in Jesus name I pray. Amen. Happy birthday!